Parihas rabag Jesus ang Katoliko ug ang ubang sekta? Ang tubag mga igsuon dili gayud parihas kay nag-ingon si San Pablo diha sa iyang sulat sa 2 Corinto 11:4 kay mudawat man dayon kamo niadtong anha kaninyo nga magwali og laing Jesus nga dili maoy giwali namo o gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang espiritu ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat ninyo. So meaning mga igsuon naa gyud ay lahi nga Jesus nga gisgutan si San Pablo ug mao kana ang Hesus sa laing sikta nga walay inahan, walay relihiyon ug walay simbahan. So meaning igsoon atong tan-awon kung ang Hesus sa laing sikta tinuod ba gyud ug mao kini ang mga timailhan sa tinuod nga Hesus. Una sa tanan, ang tinuod nga Kristo o Hesus nga Dios nga naa sa Biblia na ay inahan. Asa mabasa Lucas 1:35 ngadto 48 nga nag-ingon nga si Santa Maria mao ang inahan ni Kristo o inahan sa Dios. Klaro og tataw kayo mga igsuon gisaysay ni anang besikuluha sa Lucas 1:35-48 nga si Santa Maria mao ang inahan ni Jesus. Pero ang atong mga igsuon nga nasa laing sekta, lahi ang hilang Jesus kay walay inahan. So lahi ra gyud ang Jesus sa Katoliko ug sa laing sekta. So mao na mga igsuon, magbinantayon gayud kita sa pagtulun-an. Sa ikaduha nga timaan sa tinuod nga Kristo o Hesus na ay simbahan nga gitukod. Matud pa sa itong mga igsuon nga nasa laing pundok, dili na kuno importante ang simbahan, pero ang tinuod nga Hesus, no? Ang tinuod nga Hesus nagtukod og simbahan, so it means importante para ni Jesus ang simbahan. Sa Mateo 16:18-19, klaro kaayo nga si San Pedro mao ang gihatagan ni Jesus og yabi sa langit ug sa yuta, aron si San Pedro mao ang mudumala sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang simbahang Katoliko, ug si San Pedro mao ang unang Santo Papa. Busa igsuon ang timailhan nga Kristo na ay simbahan nga gitukod. Ikatulong timaan sa tinuod nga Kristo na ay larawan, dagway ug na ay relihiyon. So, di ba kay nagpakatao man si Kristo dinhi sa kalibutan? So meaning, naay larawan, naay dagway si Kristo, no? Naay dagway, unya naay relihiyon si Kristo. Ano man, tungod kay bisan gani ang mga apostoles naay relihiyon. Asa mabasa 1 Timoteo 3:15-16. Aron nga kun malangan ako nasayod ka kung unsaon pagawi sa mga tumutuo sa pamilya sa Dios. Kita nga mga tumutuo mao ang iglesia sa buhi sa Dios. Ang iyang gisaligan nga magbarog sa manlaban sa kamatuoran, dili ikalalis nga kahibulungan gayod ang kamatuoran sa atong relihiyon. So meaning ang mga apostoles na relihiyon. So atong nakita nga dili jud ay parihas ang Hesus o Kristo sa Katoliko ug Kristo sa laing sekta. Mao na nga kung ikaw usa ka sakop sa laing sekta, hala pagduda na kay basin kanang imong Kristo nga gituoan maunay giingon ni San Pablo sa 2 Corinto 11:4 nga naay lahi nga Hesus nga dili mao ang ilang giwali. So mao to mga igsoon, dili pariha ang Hesus sa Katoliko ug sa laing sekta. Daghang salamat.